Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Paghipos og igong mga gamit nga atong mada sa atong pagpalayo ni ining dapita. Unsa? Pero asa man ta paingon, Ella? Adunahan ang imong bana. Matultulan gihapon ta niya kung iyatang pangitaon. Asa man ta mudagan? Bisan asa nga layo ni Orlando. Ella, Okay, oy, ayaw na paglihok. kinalaman ang kamot ko. Dili na ko nang nakabatan ako sa kamatuoran nga bisan unsaon. Wa na kagayunan pag mag-usap pa siya. Niya, ibutan sa baga ng usa ka box nga alahas. Pero tingalig makabantay si Orlando unya nga nawa na kining imong mga alahas dinis imong butanganan. Kung makabantay man siya, wa na kita ni ini dapita. Kanunay nga dugay nga mauli si Orlando. Busa makagayon kita unya sa pagpiya dinhi inigsugod na sa kangit-ngit. Ay, asa ni mo ang bag? Ha? Nguta naman ka. Suya ka? Oh. Ipalapay naman ni Ma'am Ella. Unya kay anugon man mao nga ako na lang ni. Ako ning dadon sa akong kwarto. Puno man lagi na. Ha? Puno. Oo. Puno bitaw. Puno man ni sa iyang mga daang mga sinida. Ipanghatag ko ni sa akong mga pag-ubangko ni dikita namo. Tanawa ko, be. Unsa? Tanawa ko. Nga naman. Diskumpiyado ka? Basta patanawa ko, abli ng zipper. Ha? Oy. Oy, Ah. sigam ng ilong mo, ha? O- Yung siga ng mata mo, kaya. Patanawa ko. Ay, Ambil ang bag. ayaw ako man ni, ayaw ba? Tanawa ko sa dis, patanawa ko. Mga tinubuan na lagi ni nga sapot lagi. Kagahi ba di mo pasabton? Uy, buhi ako na ni. Di man yung buwian. Oy, sige na si dis, paambil na, patanawa ko. Ayaw, lagi. Na, tanawa na lagpot na hinuon ang bag. Nagput na. Bihita ni mo, eh. Gisi ganina ron, ha? Ayaw. Bida. So magduda, may noon tagsusuri ni Sides. Onsa? Ang baby. Sa magisuri ni, ha? Nandun mo ipagkita. O, lagi. Sige na. Pakito na ti ka sa sod aron dili na magrigor ng imong hunahuna. Naroon na. O, buhiin na kay ako nang ablihan ang zipper. Kadiot. Hira, bli na. Kadugay ba na, oy? Watsa. Goryo. Oh. Oy. Alin na. Gablihan na lang kong beer. Buti na ako pa kayo. Alin na dire. Kadiyo sa. Dire na Tinoy. kon. Mahing ilog ka pa ng bag nga. Niwit-bit na sedes. Oy, nabayot na ka. Ha? Dali na. Bayot ko. Mura. Basig kabayoton na ni kay ganahan mangmutanaw ining mga gamit pang babay. Sa gibayutan ka na. Ano ba? Gibayutan ka. Sige. Oh, Sige. Na. Naaro rin na. Sus. Dali na, oy, dali na. Salamat ka. Bayot na ka. Kuha pag utaw kang Tinoy na. Sus. Paksit ang bilbil mo. Ha? Alis mo, Chinis. Kiat lang dagway niyo mo. Ha, mas kiat ka. Ay, Diyos ko, salamat. Abi kong masakpan ako ni Goryo nga nagdain ng mga gamit ni Dayela. Magdali na kong sod sa akong kwarto aron dili na ni mainteresan pa sa ubang tao ni Sir Orlando. Kalabad sa kong murag kuwang yun ko sa katog na. Punaan pa nga nakainom ko kubay-ubay kagabi. Kundi palang ko daghan og buhaton din karon sa opisina. Di na unta ko musod karon.
ug ako naunta ang nangunay sa pagtambal sa mga bunog ni Ella. Ay, labing siguro. Nagilak pa siya hangtod karon. Kinahanglang makapamawi ko niya. Magapit ko niya ang mga buwag. Ingon man palitan ko siya alas. Isip bayad sa mga bunog nga iyang nadawat gikan ako kagabi. Musa mo biya kog sayo gikan din sa opisina. Naandam ko na sa nang pipila na ako ka mga butang. Dili mahimong magbitbit ko og daghan. Kaya tingalig maglisod niya mis pagdagan. Punan pa nga may mga bunog si Ella. Ay, Diyos ko, tabangin taon mi. Hinaot pa unta nga magmalampuson mi ining among tinguha nga magpalayo. Tuyogiin taon mi, Ginoo. Mugawas ko balik. Tanahon ko sila siguryo nga nag-inom ganina. Maayo ang tagda nga hupog na aron dili mi maglisod niya sa pagsibat ni Ella. Misugod na sa pagtikyop ang kahayag. Karong taod-taod, mamiya na mi si Ella din eh. Hinaot pa unta nga walay mahimong kakulian. Hinaot pa unta. Wa pag-ani pero nangurog nagsugod ang akong mga tuhod. Dili mahimong magduda sila sa akong mga lihok. Balikon ko katong akong gibiyaan nga giluto ganina. Kinahanglang buhaton ko ang sagad na kong buhatonon din sa mansyon. Aron dili sila magduda na ako. Nia, naandam ko ng daan ang lamisa. Bida, murag kaihion naman ko inihinoon tungod sa kakulba. Ay! Ay, makuratan man hinoon ko sa imong pagsangpit, day, uy. Ay, kaon una sa dili. Ha? Hinay lang ang imatingog. Kaya tingalig makabati ang mga sakop ni Orlando. Tuwa sila sa may garahe. Hubog na kadto sila sa akong paglili ganina. Sayo man kay ito nagsugod og inom. Wapay udto nag-inom na. Mas labing maayo. Mas dili-lisod alang nato ang pagpiyagi kan dininang. Day, Kuhaan ang atong mga gamit ng karon na kita mo gikan. ha? Pahimos lang ta ang higayon nga hubog ang iyang mga sakop. Day, sigurado gid ka? Layo-layo para batag baktason una pa ta mo abot sa kalsada. Inig abot sa kalsada, mamasin pa ta nga may kasakyan paingon sa kun asa man ta. Kayahon ka nimo. Akong kayahon nang dili na ko mahimo mo atras pa nang ayaw kong talik din ini higayon na. Dili, Ella. Bisan kanus dili ko makahimo sa pagtalikod nimo. Giisip ta na kasama sa ko igsuon. Salamat nang. Dagang salamat. Sige na, manlihok na kita. Magpaabot ko nimo sa Luyoning Mansyon. Ato kita mo aki dito. Aron nga, dili kita makita sa gwardya sa gate sa atubangan. Magpaabot ko nimo sa Luyon ang... Sige. Paabot ako dito. Sige nang. Ay, Ginoo ko in taon. Ikaw na mahibaw na mo, Ginoo, ha? Ikaw na mag-igo ning among buhaton. Sa imong mga kamot, itugyan na mo ang among mga kalag. Ay, si Bako lang intahon. Ayaw lang sa tayo intahon, Ginoo. Ayaw sa taon migpatya. Kung masakpan mang ugaling mi, pwede ragbunogon lang gamay. Kanang dili lang sad mi mamatay, kay dili pa taon ko andam, Ginoo. Kuhaon ko na ang mga butang ni Ella. Mas masaya ang imong pagpadagan ng sakinan. Kay hinay ba ni mo nakapadagan? Hamog mo kag sir. Bugnaw kayong palibot kay taligsik man. Bago ka pa bang nag-drive na ko, Maximo? Sir. Gali sir. Then drive fast. As a matter of fact, nasayo kayo ka dili ko gustong malangan. Ilabi pa ron. Kadagdali ko.
Nagapaskos oras. Gusto kong ikasaw ang akong asawa sa panihapon. Yes, sir. Nagkasiguro kong malipay yun si Ella. Naning mga buwak nga kong gidaalang niya. O kaniya pa'y bagong set sa alahas. Nasayit kong sayon, rakay ko ni mong pasayloon. Ay luon ka lang ni ini. Huwag mo pahiyom ka na. Usa pabuta ang akong pag-abot, akong asawa. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!